Sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw kanatong tanan ug mayong paglantaw sa akong YouTube channel. Mga igsoon, daghang salamat kaninyo sa kanunay sa pag-follow sa akong labi na dito sa Facebook mga igsoon. Doon na 25,000 ang atong followers. Og dinhi sa may YouTube medyo nagkamang pata mga igsoon. Hinaot unta nga kamong diha manhimo sa akong YouTube channel. Dinhi ta karon sa long video mga igsoon. May buntag, subli ka natong tanan. O ito, atong i-shout out mga igsoon, si Lino Mainit nga naa karon sa Cebu, o si Maribik Mainit Raot nga naa karon sa Lapasan, uban sa iyang mga anak, mga igsoon, Michelle, kinsa ni siya, Maripi, o kinsa ni, daghan pa ni mga igsoon, Miriam di ay, o si Christian, mayong adlaw niyong tanan diya. Labi na diya sa Tibok Tungaw mga igsoon, diya sa Kamigin, si Brad Hill, mayong adlaw ninyong tanan diya. Ato ning sawan karon mga igsoon, nga dunay nangutana dinhi mga igsoon, no? Bradwing, kung mubiya lugar ning mga tao or kami mubiya mi sa Iglesia Katolika, dool ba namo ang kaluwasan o maluwas ba kami o layo ba namo ang kaluwasan? Tubag mga igsoon sayon ra. Layo yun mo sa kaluwasan mga igsoon. Ang Katoliko wa mo ingon di mo maluwas, pero layo mga igsoon. Ngano man unsa may rason nganong layo man sa kaluwasan, Bradwing. Mga igsoon dinhita karon sa atong sawan ang usa ka mga palid saad sa Ginoo niining iyang kontento sa content sa iyang konteksto man na dunay context ba di day content konteksto sa iyang gihisgutan mga igsoon sa iyang ebanghelyo dinhita karon sa sulat ni San Juan 6 kapitulo 50 mga igsoon. Mga ini, ako ang tinapay nga mikanaog gikan sa langit. Ako ang tinapay. Niyanhi ako aron magdala sa kinabuhi. Doon ako'y ihalad kaninyo nga ako lawas niining tinapay nga bayhon mga igsoon nga mahimo kining tinuod nako nga lawas o kining bino nga tinuod kong dugo. Kaon kamo niini, iya kining tipik-tipik o gihatag sa mga tinun-an o giingon o nag-ingon. Ala, kaon dawata kini ninyo o kaon kay kini mauni ang gitawag ako lawas sa bang-o ug tunghay nga kasabutan, ang lawas nga iula ko kaninyo aron ang tanang sala mapasaylo. Og mikuha siya sa bino ug miingon, kining kupa bino agi kinig halad nga mao ako dugo, tinuod ko ni nga dugo o kining lawas tinuod ni nga lawas, halakaon kamo inom aron kamo makabaton o kinabuhing way katapusan. Unya ang nakanindot ani mga igsoon kay paghuman niya sa paghatag sa gitawag o guarantee of salvation, iya denggi tagaan na pud og mga konklusyon. Ningon siya, ang di mukaon, di gyud makabaton og kinabuhing way katapusan. Unsa kuno ni? Ang di mukaon, mao ni hinungdan mga igsoon, nagtukod gud siya simbahan. Unsa may rason nganong nagtukod siya simbahan? Kay didto niya mga igsoon ipadagayday ang iyang kaluwasan. Didto niya ihatag ang pamaagi unsaon niya luwason ang matagtawo mga igsoon. Gi-offer niya ang iyang lawas pinaagi sa tinapay o gipanalanginan. Ang nakanindot pagyud ani mga igsoon kay dito sa laing bersikulo dito sa Matthew 26 kapitulo 26 matud pa niya buhatag yun kini ninyo nga tanan aron agig paghandom kanako. Mga igsoon, patsada kayo ang gisgutan ni Kristo nga di ay ipabuhat gayod bisan pag-unsa nga mga panahon, bisag asa nga panahon nga moabot, ipakaon gayod ug ipainom ang iyang lawas. Do this for the remembrance of me. Mga igsoon, klaro ug dayag kayo nga di ay maayo gayod ang Dios para alang nato. Kay nganuman gitagaan kita og hustisya unsaon niya ihatag niya ang lugway sa kaluwasan kanato mga igsoon. Hustisya gyud. Naagi siya gitawag offer mga igsoon. Mao kini ang pagkaon sa iyang lawas pinaagi sa pan mga igsoon nga gitawag nato og hostia mga igsoon. Mao na hinungdan nga di ay ang pagtukod niya simbahan kay diha niya ipadagayday ang tanan mga igsoon. Kung for example, way simbahang makaluwas, asa man niya ihatag ang pagpadagayday sa gitawag hustisya sa kaluwasan. Asa niya ibutang kinsa man ang himuon niyang tulay, di ba? Wala.
Kung di siya magtukod og simbahan matud pa sa uban, "Hoy simbahang makaluwas," sayop ka na mga igsoon. Sayop nga mga pangagpas sa atong mga igsoon nga mga nigawas sa Iglesia Katolika kon mga protestante mga igsoon. Ngano man, unsa may rason nganong iya magyong tukuron ang simbahan? Kay lagi kanang ang iyang simbahan mga igsoon butangan niyag mga pare kay aron ang pare maoy usa ka instrumento mga igsoon para sa pag-ingon, "Do this for the remembrance of me." Para ni San Pablo mga igsoon, buhat 27 sa mga apostoles, diha makita ninyo mga igsoon, bisan tuod wala na si Kristo, apan do nagihapoy San Pablo nga naghimo og misa mga igsoon. Misa means halad mga igsoon. Gioferan kita sa Ginoo, mao na iyang halad nga mao iyang lawas ug ang iyang dugo mga igsoon. Gihatag niya ang simbahan aron dunay mangulo, dunay usa ka representative nga mga pari mga igsoon ug dito ipakaon sa mga katawhan ang iyang lawas ug ipainom ang iyang dugo sa bayhon sa usa ka bino mga igsoon nga mahimo tinuod nga dugo pinaagi sa iyang representative nga mao ang kaparian. Mo na hinungdan mga igsoon, nag-ingon siya, "Magtukod ako usa kaging harian sa mga pare pidadayag uno sais mga igsoon." So ang mga pare gitagaan niya kagahuman matud pa niya 28 sa sulat ni San Mateo 19:20, "Ihatag ko kaninyo ang akong gahom. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan, himo ang mga pinangga nga katawhan ang tibuok kalibutan." Mga igsoon, gibuhat sa mga apostoles ang maong saad sa Dios. Panlakaw niabot ni ining Pilipinas, dinhi gipakaon ang tanan sa lawas o gipainom sa iyang dugo aron ang tanan kalibutan mabuhi mga igsoon. Pero dako kay dimalas mga igsoon, very sad story kay daghan kaayong mga Katoliko nga namiya mga igsoon ug nagtukod-tukod og lain-lain nga mga pundok. Ang pangutana lagi sa usa ka pangutana mga igsoon, maluwas ka na ni sila brad? Na may usa ka pangutana maluwas ba ka ni sila brad? Mao na giingon, lisod na mga igsoon. Kay ngano man wala na may hustiya sa ilang mga igsoon. Wala na. So unsaon man nila pagkabuhi mga igsoon? Ang pulong ra nga mga sa Biblia mo ilang basa-basahon, mabuhi na sila? Dili. Kinahanglan gayud ang offer, kaon og inom aron makabaton og kinabuhing way katapusan. Mo na hinungdan mga igsoon, ang among katigulangan nagpabilin yung Katoliko kaniadto. Pero niabot ang modernong panahon, ang mga anak ug mga apo kasagara namiya na sa Iglesia Katolika. Ang atong pangutana, naabay hostiya diya sinyo? Wa. Kung naa manggaling nagbuot-buot mga igsoon, buot-buot ug buot-buhat ra na mga igsoon, nag-awat-awat sa Katoliko. Bisan dili sila mo'y dakong otoridad, dili mahimong tinuod nga lawas mga igsoon. Og dili makapahimong dugo sa maong bino ug paan mga igsoon ang mga pastor ug ministro nga kanang relihiyon na tinukod lamang tao mga igsoon, wala gayoy otoridad kundili ang Iglesia Katolika ra mga igsoon. Kay kining simbahan mao ning gibilin ni Kristo, iyang gitukod, gibutangan niya mga pare, gitagaan niya gahom, niingon siya bisang ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog. Mga igsoon, dunay proteksyon diya sa Mateo 16:18, giproteksyonan niya ang iyang simbahan. Aron lang yun, wa yoy makalumpag ni ini mga igsoon. Kay gamhanan si Kristo nga Dios. Amen. Usa pa nga saad, "You are Peter, I give my power unyo. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili, idili usab sa langit. Ang itugot, itugot usab sa langit." Mga igsoon, dako kayong gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan nga mao ang Iglesia Katolika, my brother and sister. Protection. Bisan ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog. Do na pay usa ka mga igsoon, usa ka mga gitawag proteksyon ug saad. Ningon siya, "Mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon nga way tino mga igsoon." Pues ang Iglesia Katolika pagkaanindot nga simbahan mga igsoon, nagilak-ilak sa gahom, tinukod sa atong Ginoong Jesucristo, iyang giproteksinan ug iyang giubanan. Diha sa Mateo 28:19-20-21 mga igsoon. So diha ta mga igsoon magpabilin, magpasakop sa simbahang Katoliko nga iya sa Dios. Amen. Dinhi ta ko to mga igsoon. Sudyaan ko kamong tanan kun ang bakak mga nakaninyog daghang bakak mahimong tinuod sa wa masayod. Nagbuntag o God bless kanatong tanan.